may galang itong Cinder. Karong adlaw, si Sindo. Kini ako asawa. Tanang bisyo na ah. Mauningan lang nga. Ambot lang. Unsa di siya klasiyas pag-asawa. Sugarol, gastador, hambugira pag yun kayo. Muragan na ko gadunahan. Pero aron inyo yung masabta ng istorya ni akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod, ha? Ay, Mads! Busy ka? Ay, kuan, oy, ako lang kitistingan ng akong bakong cellphone. Kung maayo ba ning iyang tingog sa phone, o niya ang signal, maayo ra ba sa kuha? Testingan lang. Sorry na nga, onde mo diha. Ay, pasensya na kaayo, Mads, ha? Pasensya, gyud. Ay, bag-o man gud ni. Ay, dada, baratuhon na kay ni. Kana bang kuandra ka ng mansanas na ay mansanas sa luyo niya ining kiban bitaw? O sa nga anak ka ng iPad? iPhone o? Ay, nako. Ay, papasensya na kayo, Mas. Nagkaunday mo diha. Sorry kaayo. Ang sudan ninyo? Ha? Lumpia ra? Lumpiang tawgi? Ay, hala, uy. Mukaon ko anas una. Kusugay ko mukaon ana. Pero karon, magpalit na ko ana para sa among iro. Ay, kaya ako mga sakop dili man mga on ana. You know na, ang ilang kaunon manok. Laamo kay daghan suits among ref kay mag-stock man ko ana kay magluto man ko perfect fried chicken. Anya, parisan og fried rice, Mads. Anya kapuyan ko magluto ay mag-order akong chicken joy o di ba chicken curry o di ba chicken fox. Joke bitaw, Mads. Ay, mag-order man ko online. Sige, online na lang ko. Kay maglikay sa tas COVID, ana, may nang online, kay naara dayon. Ay, hala, Mads. Mutawag ko kusap di mo ha, kay nangaon man sa ka mo. Naabot na akong commander. Ako sa ni Ate Manon. Kayo know na. Di tatagaag mga kinahanglanon ako. Sige, Mads. Bye, Mads, ha. Bye. Hay, di ara ko dire. Kasaba ba di mo diha? Dadi anak ko gutom kayo, no? Sama ka, oy. Adi mo kaon ka kung si problema ni mo. Mukaon ka, naara man na. Sabi sudan na to. Kaon sa pabuwan. Wala ka maglutog baboy, ha? Nga naam tayo baboy diha. Sus, iya pag kita palutuon, hibaw, gina siya pagutag. Pamanicure ko, Agahapon pa ng manicure ni mo, di ba pali ng uga? Nauga lagi, unya madaot na sad ni. Unya madaot ni, mapamanicure na sa kong balik. Kaahak biyan eh. Ay, sagdiin na lang, good. Uy, ug di ka mukaon anang buwan. Imo na nang, kala imong paborito. Ay, lagi, paborito, lagi na nakumbuhan. Biskwari ko dito, be. Hala, uy, madaot lagi ni akong manicure. Nya usab na sagbalik na sad ko ani. Ha? Ay, pag dito, kaon sa kontrabuan da. Ay, di mo balik ka dito, ato ka dito kaon. Hay, pagkakidol! Paitan eh, sa wahal. Basta pag umanicure, di ka pasuko. Lupig pagbagog yung pirahan. Paitan. Ay, Dali na si Mads Agnes. Mare, dali. Sod lang ka rin, Mare. Ay, Mare! Ayaw na, Mare! Mugawas na ko, Mare! Di halang ka! Ay, sod, Mare. Sige lang, adi lang ko pre kay mugawas na si Mare. Sige. Sama ka. Ito ni mo ba diyo na sa maribudat? Kay ngano? Nagbangay nag-snacks na kay kadalit. Ngaro, di ka siguro, di ka maayo ni kanyang isnak. Uy! Kay kanaan to na kusila, pakanon ko, pasnakon ko, bisag unsag yung idalit ako. Mo nang maikog kog muani na siya kay wa man ta ikadalit. Ay, sapa ni Agnes Pina. Ay, nalang ko galisaan ay kay mauwaw ka, mauwaw lang ka. Kung ano ako may mauwaw, nga ikaw may mauwaw, anak, kay sige ka ganito sila, niya pakanon ka, dahil sa ito di ka kapakaon. Ay, na, dito magalisan na sindo, kay mulakaw na ko, sige, bye. Asam di mo. Ako yung siya na ako, mag-shopping. Diyan ako, ay, bye. Maayo yun kayong bulatik niya akong asawa. Hasta ko, yatikan pa. Mag-shopping ko na sila. Pero di ay, sa akong naibawaan, nagduwa na sila tungin sa mariburdat. Burdat naman si mariburdat. Haskang paita sa waha. Unya. Hoy, Agnes. Sa mga sa gibutang ni mo si mo cellphone, ha? Nakay utang lagi din, ha? Waman lagi din mo bayre. Ingon ka, imo na ning kipamayra imong utang. Ang cellphone nga giutang ako sa kong asawa, wala ko kibawag asa na. Kailain naman sa diyang cellphone. Sama na day, Agnes. Pag kumlig ang cellphone, diin mo sa kana. Ay da, akong giutang.
Usa nitong cellphone di katong daan imong giutang di ay ha? Ay sus, akong gibaligya oy, uwa akong gigamit pag daon ani. Tuo ko ni mo sa gibaligyan mo ato. Ay na lang ko si pangutana kung asabi kung kasi akong gibaligyaan kay wala ko mahibaw, wa ko kaila ato tawhana. Sunod ba pasulti sa taon oy. Lipay mo gani kong naimpas sa to na to niya imo sa dinong gibaligya. Da, guba naman sa gutugod. Si guba ha? Mahalin ka itong guba ba to? Ikaw lang yun, sige kang pambakak na ko eh. Bantay lang yun ka na ako ba? Ngano day ka oy? Kabihan ni mo oy. Sige lang, di na ko mangayo ni mo. Ngayon yun! Si Bantay, magayo pa kagwarta na ko ha? Oh, Di rin siya kumuhatag ni mo. Bahala ka niya! So kada tuwan, nagi kumuhatag og kwarta sa kong asawa. O niya, ako lang mangumpra taon. Pero ang kanahan, wasad mo lihok. Sa mga lihok kong sabay. Ayaw dia. Kaya na, kuha niya, bakit? bahalag masuko ka na kung sinduha ka. Basta kay di ka kumulihog din sa pay. Bahala ka. Ayaw, sige. Nes, sabi na yung mga bulingo din eh. Daghan man kayo ni. Ha? Ayaw na. Patapunan niya itong bayan ni Happy to. Ah, Giver. Pwede ka malabas? ayaw tumbling. Palabi na dito. Ikaw may dunay kwarta. Sa ato pa, di na ka mulihok. O sige, bahala ka. Bahala sa kadiha. Kanahan eh, paugat kita. Wag yun mo lihok. Higyan maglungag. Aw sige, way lungag ay. Kinsar bitay mo kao na to. Nga nung like adto kung kao sa tindahan, bahala ka. Sabay sudan mo sindo. Katong manok gisado be. Hala, oy. Milagro lagi sindo. Ngari ka mukaon. Kasagaran imarman palito na ang sudan og si Agnes din he. Pero karon hala na. Unsa di ay na. Gaway be. Sa tingani mo? Ako? Hala, oy. Of all the people din he. Ikaw rin ginawa makailan ako na. Kaila ko pero kalimot ako. Ako si Aiko. Aiko? Yes, ako si Miss Aiko Ilara Melendez. Unir ko kanon be. Daw. Kuha de Aiko. Kining Unsa man sindo? Mari gali sa Agnes ba? Nya mangutanag sudan nimo ha? Mangutanag gali nimo. Ayaw pautanga ha? Mangutang basta mangutang ba? Utang siya ayaw pautanga. Uy, nga naman. Basta. Di na ko mabayad siyang kanon. Wala no. Hello, Mads. Pwede magkita taron, Mads, ha? Oh, Mads. Ato na ta sa atong hideout. Mga unsa kang oras sa Mads? Mga alas 3 lang hapon, Mads. Paabot ako dito, Mads, ha? Kailan ko'y tuyo ni mo. Sa atong hideout, ha? Sige, Mads. Bye. Sa to ako na dumgang hideout? Ha? Tubagar ako. Asa na inyong hideout ha? Nganong gitawag mo na inyong hideout? Unsa man ang mga anomalya ha diha? Mga sindikato? Hilab na si Doy. Sindikatos imong mata. O ngano lagi nang di man ka masulting asa ng hideout? O ganang masulti man ko ni mo. Nag-ihay naman ta. Ayaw magbutok asa ko. Samok ni mo. Butbuot sa kada. Kanahan ay. Gihagit ka ko aning kanahan. Gihagit ka ko. Taas-taas yun ang panag-away na. Pero ako lang yun siyang gipasagdan. Nagpaabot lang yun ko nga buduol siya na ako niya mga suri. Kay gusto yun ako nga mapitol yun yung bayhana siya mga kabuang. Pero libong ko. Wala. Ano man eh? Murag. May nabantayan ko sa among sala da. Murag nahawan-hawan naman yung tao. Nahawan yun. Nahanaw ang mga butang din hina eh. Yati kiyot yun hinoon eh. Wa kang ipamaligyang Agnes? Ay ko! Hoy, sindo. Ikas ko asawa sa Agnes, ha? Oh, pwede si Mauli sa inyo. Di naman to siya gikan. Usa siya gini? Nagkuha siyang sudan, kaya mo kuno siyang gisugo. Para kuno tunay mo na yung gida. Ha? Usi para na ko. Wa pa di mo mag-uli, sindo. Nagwara pa di gihapon mo. Oo, ay ko. Hala, uy, nagkanabat tong sudan iyang gikuha ngan. Ikaw magkuno nagsugo. Kay, kuan kunin mo. Okay naman kunin mo. Hala, giilan kong Agnes. Ay, Tingnan nga yung pautanga. ay wabito na ko pautangan. Ang bukos man gyodingon man siya nga basig masuko ka. Kay ikaw magkuno nagsugo. Ang ituusan ko. Malas lang ka, ha? Nailan ka niya? Unya, sindok. Isa man mabayad ato. Kitsa ba siya? Ang aambak ako. Bahala, pabarangay ko siya. Basta dili siya mabayad, ipabarangay ko gan siya.
sila barangay, pero ang itabo, ako lang ihapon ni kabayad. Kaya gipatawag man kong appeal sa barangay captain. Haskan laguta hinunakos kong asawa taon. Pertig na kong awas iyang gibuhat. Pero siya, mura lagwa. Panighimo ni mo, ha? Usba niya ni. Ay ko kadlo ka sindo. Kay lang ako nang inabuhi na kong ako. Survival ding ako. Survival sa mata. Usba niya ni, madapatan na yung kagnis. Uy, hadlokon man ko nimo. Ako imong kulatahon? Suwaye! Ha, sultihan ka. Kamong mga bana di na mo makasayon-sayon o kulatan namong mga asawa ninyo. Kay naami kakampi ang taga women's desk o ang taga Gabriela. Salpahisag yun yung bihanang. Jesus, salpahis yun kay ka. Na-S ka lang. Alam na, iisi mong mata. Kalay kasun ko sa amo. Lami na kayo taong higinlan ng bayana. Ambot lang. Pero nagpugong lagi hapon ko. Masikil butan. Ganiyar ko sa atbang sa Mumbai. Mo yung pagtuong ang may trabaho ko. Panidaan ko na yung lihok na yung asawa. Tuta na yung kanibayana na. May kawas sa Mumbai ay. Yun na. Saan kita ang sulod sa takusako? Asa di pa yung mga sundan ako, bi? Nara siya. Oh. Saan na siya? Nagperinta. Yahay, kalbaan ko na. Animal. Oh, ang amo ko ng rice cooker. Ano, pagbago para ba na? O pa na magamit pa na taong nagamit o saksibana, pasok at pagpalit ako. Pero pida, saan mo yung gamit sa kayo karunana? Kaya nagwarban mi. Wa may lungagay, kantahan ginibayana. Nana, gulbot yes ako. Oh, ang amo ka ng speaker ng Bluetooth. Nimal ginibayana. Maudi ay kay prinda dis ka na nga mo mga butang. Nana, may gulbot sa sesa ko. Usa sa kanay. Oh my goodness! Ang akong laptop! Di mo. Kinahanglang maluwas ako akong laptop. Hoy, Agnes! Agnes! Ay, nag-iprint na akong laptop! Kay gamit kay na! Agnes! Wag yun na-print na akong laptop kay abtan man akong kanahan. Haska ko suga midanggan ni noon. Ulya? Ay, may adlaw, Presindo. Oh, maribalat. Siya ato ni mo. Saag man ka. Asa si Mary Agnes, pre? O, muli. Ano naman di ay? Wala man mo pakita na ako si Mary Agnes, pre. Uy, sukad nga na prenda na niya. Ha? O, lagi, kuwan ba ka na prenda na ako ng inyong bayog yuta. Wala man mo pakita pa. Siyempre na. Iya taong giprinda na ako, kini inyong bayog yuta, o 50 mil. Primero to ha, 50 mil. Unyan, gipapunan pa siya na akong 10 mil. Mga 60 taon, pre. Nga karon man nagyan saad, kay karon kuno mulusot ang iyang loan nga 100,000. Oh, unsa? Lukatan na ni Pribi, kay gamitunon ako ang kwarta. Wa ko naman gani ito patubuhi kay nagtamod lagi ko sa atong kasuod. Kumpare gud ta og kumari na sa tunako siya. Lukatan na to, pre. Kay sa ako magutong igso ng kwarta, uy. Na, dili to ninyo malukat, pre. Mapugos kinig baligya ato sa lain. Kay ni arabada mo ang titulo sa yuta. Oh. Mapugos kinig may baligya anis lain, pre. Ginoo ko! Mao ni ako problema sa asawa. Dako kay problema yung gihimo rin ako. Una, gipakawawan ko ning mayo. Ikaduha, ang ako mga butang, gipamprinda niya. Pero ang pinakadako, ginakong problema, kinimbay, giuta na mo, giprinda nga wako kay bao. Saan na ako? Ha? Asa mo ko ilukatan eh? Matod pa sa akong asawang kagwang, ang kwarta ko nung kita sa prindas bay giuta, nagasto niya, naurot og sugal, may algin tukon ba yan ha? Pero nagpugong lagi ko. Saan na ako, be? Kung ka mo'y pasultihon, o sa may akong buhaton ni Bayana. Ay, bida, pasayloon ba din ako? O, bulayas lang ko. O, palayason ko di siya. Tabagi ko ninyo, be. O, sabar, kung ka mo'y pasultihon, sindo. Hello, Ate Pres! Good morning, Lord! Mama Mary, good morning. O, natin, bisita ka rin, Ate Pres. Oh, Si Kuya Ruel Kirante. Asawa, salbayes kayo ba? hay na to katong gipabaligya niya. Pabaligya ang Nga mga naman butang nila gibaligya taon. na niya. Oo, kay sugar Nga naman. roll, Ah, sa pirata sugal. na. Grabe kayo. Ay, Na ako no ang paita. tanang bisyo.
Paita. Abugira, sugarol. Nya. Tanan. Oh, gastador pag yung kayo. Pastilan. Ug ako pa ni mo sindong anong antos mo kanan niya. Versatile di ay. Versatile. Versatile. Nagkakig talent. O ikaw ana, Bam, unsay kasulti nimo ana, Bam, sa iyang asawa? Karon ni pag-record na itong Goliath, ni apat na sa gitawag ko, amot eksakto ba ko kay, sa ako na dungog, Lunes, pizza 8 sa Marso, gitawag siya Women's Day. Women's Day, oo. Ang Marso, murag Women's Month. Oh, gani kay nga kauban sa council, doon naman sila yung seminar sa Miyerkules Pizza Jazz, kanang Bausi, barangay, against Women's. children's and women's and children. Mamating ito. So, kanang ayaw tagaig dili maayong ehemplo. Ang mga kababayan na karon kuan kasi nga na asawa lang. Si Agnes. Agnes, ayaw tagayong dili maayong ehemplo. Kaming mga kababayan o mga asawa karong mga panahuna. Kay na kitaga sa ulog sa gitawag og Women's Month para ninyo, para sa mga inahan, para sa mga ginikanan, para sa mga asawa. Kasi kingon kaming mga Babae. Oh. Kababayan ko no ate. Oh, abi na ko ning kaming mga kabayan. Ikaw, tiguan naman ka, oy. I'm sorry! Sorry kaayo! Sorry kay nalipat akong dila. Tumok naman sa to. Dili manggot kay isip asawa, nagsige kung okay diri asa to dapit nga ang mga asawa is Haligi sa panimay. iwag. Ay, suga. Iwag. Iwag sa panimay. Iwag. Kung ari gani kas kaminyoon, igwali si pare mo, ingon dito nga, everything, imo i-surrender dito sa husband. Kinanglan nga, ubos o gamay imong authority kay sa husband. Tinood na. No? Oh. Dili na maayo gibuhat ti Agnes. Oh. Ako pa ni Sindo. Papalion ko sila ati Prisoy. Di ko wanto si Nana o ginana asawa. Purti ni mo paningkamot nga makabutang ka o unsa pa nila niya. Pangwaon, iprinda. Basta ang yutak bahay ati Pris, iprinda. Ay sa kaniyot kani dili Ay, sa dili kaniyot. kaya nimo igo pero mutukma og gamay. Tukmage. The book of Sirach chapter 3 verse 3. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan na kabayad kamo sa inyong mga sala ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan nagtigom kamo og dakong bahandi. Ug ang anak mo ay makadungog nini karo akong gibasa. Maglisod siya tahol sa iyang inahan. Moingon tigala siya balag wa dili ko katigom og bahandi. Kay isip inahan, di ba mayo mga ehemplo kayang gibuhat? Tinoda. Ipamaligyan niya ay mga butang siyang bana. Tagon man siya og conjugal property. Eksakto ba Goliath? Sakto na Kana siguro ba? magkakangan sa bana og sa asawa inyo man ang duha kung kinasal ka mo. Pero katapa katong giprenda ang ilang yuta og bay no? Mahimo Iprinda ba na- ati Pris. Okay ra. Iyar man sa si Buddha trabansad. Iyar man sa amiga katong O lagi pero sa Badyungan. dili ba na mahimo pag Verbal. verbal ra no? Pero kung bali ng verbal ra mabawi man na, wa may gipirmahan, di ba? Oh, wasa siguro ang lagi, Pero ang problema Pero di managid siguro gipirmahan na to Pres kato si Kuan si Buddha Nay, to si gipirmahan si- Agnes. kato Oh, Agnes. pero okay. Ni ana mas Agnes aw kato si Buddha ka sa og unsa gali di nyo malukat. Ako ni ibilyag lain. Oh, iprindag lain. Iprindag lain. Oh, iprindag lain. Oh. Ang ato na dito kung unsay pero mag-question man lang gamay siya. Ano man? O kung ano sa balaod, mag-question man siya gamay kay ang pagprinda, pananglitan, mahatag kong example ha, no? Sige. Matasa tong istorya. Sige. Giduol ko sa usa ka asawa kay prinda ang yuta. Karon. Pag ato na ko sa abogado, gingnan ko sa abogado, si asawa ba mo'y tag-iya sa yuta? Oo. Ingko ang iyang bana, ingon siya, hayang mga anak, kutuwa sa Amerika siya, ayaw dawat ang printa. Kay bisag iyahapan ng yuta og sa iyang bana, to may mga anak sa Amerika, nahibaw sila. Mao. Wa- ato pa papirmahon. Oo, papirmahon sila. Og dili gani papirmahon, kanang kung kabtangan nga inyong magtiayon, inyong manggunong duha. Og sa kang doktora sa Rosso pa sa una, tunga man mong tanan. Kanang Ulagi niya, kadi karon og panalitan siya ra may ni pirmas o palitan ng pirma. Siya- Ang asawa ra budak. Oh, si Agnes. Si Agnes. Oh, no. so why knowledge ang bana? Oh, Why knowledge ang pero- bana? Karon, Dili na ukihan kun dili na may embargo. Dili may embargo siguro ti Pres. Dili na may embargo kay mo reklamo itong banang wa ko ka pirma. Oh. maulagi. Maulagi. May kaso. Panalit. Ang mga diskwento gyud ani kani ra gyud sa Agnes. Agnes. Siya ra gyud mapriso ani ang kinaunsa. Inot ang punga kung ipalukat nas bana,
kay walay kasulatan o manaabay kasulatan ipalukat kay kun dili biligyan naglain ang akong ikakuha na nga maugtas jud ang banag lukat. Agtas yun. Oo, Mao okay. ikaw yun siya Pila, lukat. pila man to prenda ang 60,000. 50. Hindi, ang ipapunan ba 10,000? Ah, di ba? 60 na. Oo, ang maayo ana iagil lang usab og barangay. Ano medyo formal, medyo bugat bisag mo ng asawa. Abogado. Oo, kay Para kanang ang abogado na mahibaw sa pagpaagi nga ma dili ni maembargo. Ana ba? Pangayog tambag niya. Abogado na hibaw na Niya Tornero Kilana, o di ba? Kada sila si Sir Buin Algono, kabaw, pamuhangi, uunsa na siya. diretso taggulyat. Sige. Sindo, lihu ka na dayon, kay pasin o niya babaligya og lain, mas dako na niya kag magasto sa pagkuha. Usay tawag at tugulyat katong Prinda di Malapi. Unsa na siya? Kanang Ay, kanamang ni Kumpra. Kanang Comprador di Malapi. oo. Sa kinawat. O lihu ka dayon. Palit ka sa kinawat. Lihu ka dayon sindo, Kumpra kay di pananglitan og kwentahon nimo, kompyuto nimo, og mupalit kag bago, asa may dako gasto. Kay sa imong lukato na yan na Prinda, mupalit kag bago. Laptop, speaker, o sapato. Ang katong laptop ba? man ang iyong Bago pa to. problema. Ang kaniyang problema yun, ang yuta. Oh. Yuta may yuta. problema. Ang kanang yuta, di naman dali-dali. Dili Yuta dali. og bay, giprenda. Kanang yuta, bugat kayo na, kanang unsa man siya, titulado ba? Kinsa may ngan sa title, maglisod og Dili mo lagi na problema. Ipakuan og doktor, abogado. Abogado. Oh. Kasi buhaton, di ba ni makahimo ba kuan ni pagkuan reklamo nga giprenda mo na isulti niya ba ayar asawa Oh. Amiga naman sila. Asa man? Nagkikira sa kanang utang nga. Sapa. ka istapa lang. Okay, sapot naman. Murag, Prida yung bayad Prenda. yuta. O, Prida, Oh, niya. mo. Wa may nahimo itong dito na sa tiyag sugot kay Miga lagi sila. So pwede, Ngay nahimo ang katong giprendahan. Wa, kihala niya. Kaya lang niya. Oo. pwedeng, Sapa. pwedeng ikihaw Nga naman, Pads, nga, wa man makuan ang katong Okay, maprinda po ko nang titulo niya. Di ka to na mo ito title, Gabs. Ano titol? O, gidaan mo niya ang title. Oo niya. Lukat pa Ibili kaya man. pa na. Lukato Lukat niya ang na mana. lagi ka naman title, Oo, pero nabi title. dili mahimo nga sana ma-embargo, way embargo. Kay wa man mo pirma ang bana, ya conjugal man nila. Oh, lagi. so bayunon man na, kinsay nga na sa title. May nga sa title, Agnes lang nakabutang. Kani, mura din yung kita'y naglalis doon. Lukat pa na siya ba na? Dili oy kanang ato gini ka abogado. Ay, anto gini abogado ni mo. Dog, si Do. Doon lang yung abogado na ibawa na unsay Itanaw buhaton ni abogado. nimo. Oo, kay para mausaran ninyo mo problema. Iwas ko pangapi, oy. Salamat sa pagpagagating ko naman nun. Kala ko ang puzzle, Tihon.